Morning guys. Oh, ready na si MacArthur. MacArthur, mag-hi ka naman. Mga chairman, gikan sa Surigao Niyan sa Cebu, uban ng pangandoy Sa MCP ay may nagtuunog maayo pagproseso sa seawit sa mong nakatonan karon. Daghang kahibalo among nadawat para sa So guys, daw kami kay Mahaw. paning kamo to panagi dalag jacket? among dalang kusog og paglaom. Salamat kaayo sa cospa na mauwi ng pamilayo ug nagdala na mo diri aron makakatunog makakita Daw kami sa bus guys, kaya na dito ang para sa komunidad. Lingaw kaayo naog yung mga anak ng mga CEO. Ako na CEO. Daghang ideya sa pagpanggusto among nakuha pag-atiman o pagpalambo sa kadagatan alang sa mas hayag na ugma sa katawan. Sa San Pedro Porta yun sa mga top sa tumoy sa buntod. Nindot kaayo ang talan ahon sulit ang biyahe puno sa kalipayog handumanan. Salamat kaayo sa Costa nga mahuwi nagpahiyayong nagdala na mo diri aron makakatulog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Ligaw kaayo among panaw diligod malimtan hangtod sa kanturan. Ayun na guys, ito na mi guys. Gikan Surigao hangtod Cebu kini nga panaw among pasalamatan kanunay. Okay, nabot na akong service. Okay. At yung tabi sa planta. On board. Arthur on the line. Hey guys! Ako pun daw pag mo dahil dito. Mandawi, Mandawi. Lalu ko ba sa nato gato? Ngayon ko man Mandawi. Huwag kabat-baran masam siguro na kalaga. Tapos konsultasyon. Yan na siya. Tapos Ha? Mga kuhan ra, mga badas. Mga chairman, gikan sa Surigao Niyan sa Cebu, uban ng pangandoy Sa MCP ay may nagtuunog maayo pagproseso sa seawit sa mong nakatonan karon. Daghang kahibalo among nadawat para sa kaumaon sa among lugar. Panig panagi-usa maoy among dalang kusog og paglaom. Pwede mo na taganaan galing tingod. Salamat kaayo sa Cospa na maoy nagpahilayo ug nagdala na mo diri aron makakatunog makakita Pag-ilot mo galing sa Tasya. pamaagi para sa komunidad. Limpas mo na siya sa tayo. Mahilot ka na siya, Lord. Paligaw mo na ito sa limas ini. Grabe na siya. Oy. Nagpanuhot na na sige katoy sa aircon. Sa kadagatan alang sa masayag na ugma sa katawan. MCPI Sa San Pedro Corporation. Porta yun sa mga top sa tumoy sa buntod. Nindot Buta mga kaayo contractor, ang talan ahon sulit ang biyahe puno sa kalipayog handumanan. Salamat kaayo sa Costa Alam mo din, MCPI Corporation. aron makakatulog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Ligaw kaayo among Buwan tubig na lang. diligod malimtan hangtod sa kahangturan. Mga chairman nga nakahiusa nagdalaw paglawom sa among lugar. Gikan Surigao hangtod Cebu kini nga panaw among pasalamatan kanunay. Chairman nga nakahiusa nagdalaw paglawom sa among lugar. Gikan Surigao
ito guys, gigawin na nila ang ice cream sa... Oh, ice cream, di ba na ice cream? Halo-halo, oo, ano tawag na? Ha? Halo-halo. Halo-halo, oo, di ice cream, halo-halo din. Halo-halo na gusto. Oh, mga na ilang din product sa MCPI. Halo-halo na gusto. Okay. Kahit ini pasingod? Ano yung planta din guys? Takuan? NCPI. Ano ilang binuwag na luto? Grabe ka lang. Lapad din yung kuwan. Manila. Pero ang ilang buwan, gibuhat din sa kuwan raw? Sa simento? No? Nakara sa simento nila gibuhat. Diri. Mga chairman, gikan sa Surigao, niyanhi sa Cebu, uban ng pangandoy. Sa MCP ay may nagtuon ug maayo pagproseso sa seawit sa mong nakatonan karon. Kahibalo ang kadaway sa kaumaw sa among lugar. Paningkamot o panag-iusa, mao'y among dalang kusog. Kanin gini nagkaputang diri kinuhaan ng duga. Salamat kaayo sa Codspa, nga mao'y nagpahilayo ug nagdala na mo diri. Aron makakatunog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Lingaw kayo, among panaw, diligod malimtan, hangtod sa kahangturan. Yato sab ni sa Befa Region 7, daghang ideya sa pagpanggusto among nakuha. Pag-atiman o pagpalambo sa kadagatan, alang sa mas hayag na ugmas sa katawan. Ikaw ra ka nang way video. Hello guys, welcome to MCPI Corporation of Different Things. With Miss Ivy with the production department. Dapper ba talaga? Okay na diri sa mga nasa diri. CPI man yung sa food processing. Tigil wala pa eh. Ang ako nga sa fertilizer. Okay. Balik ka sa ganun sa kampo. Diligod malimtan, hangtod sa Oh, no. kahangturan. Lisod-lisod na sila nila mga pusing. Ato ang bansa ko. Gikan Surigao hangtod Cebu. MCPI Salamatan kanunay. Corporation. Dating daan o dating daan. Dating bayan. Gikan Surigao hangtod Cebu. Tapos namin din sa MCPI. At na mi sa Bipar. Kay Lag na sab. ang amo leader si Arthur. Abot na siya. Diri man eh, Arthur. MacArthur. Limang lagi. Nanay. Na. Sige ko na sabihin. Ano ba siyang ang buwan? Bipar sa Sud. Diligod malimtan, hangtod sa kahangturan. Salamat kaayo sa Codspa, nga mao'y nagpahilayo, nagdala na mo diri. Aron makakatulog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Guard, labay sa si guard. Diligod malimtan, hangtod sa Oo, tamay sa kanya sa Bipar. Sakyan ng ipag natin. mga chairman. Guys, Gikan una naman meeting sa Bipar. Una namin paglugsog. Sa MCP. So guys, namin diri sa Pero uno mas tuloy. Pero uno may one. Pero uno sa Bipar. Di kami seminar dito sa Bipar sa Region 7 na Bipar. Salamat kaayo sa Codspa, nga mao'y nagpahilayo, nagdala na mo Oh, diri. nakananing amo. Aron makakatunog Abot makakita na. sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Lingaw kaayo, Ato na ko. mong panaw, diligod malimtan, hangtod sa kahangturan. Yato sa
sab ni sabi Dimple, oh. 7 daghang Usog ideya sa sa Timas pagpanggusto Team. among nakuha pagkatiman sila? pagpalambo Adto sa sa sawa sila. Sige. kadagatan alang sa masayag na ugma sa katawan sa San Pedro Porta yun Guys, sa mga marami tol, diri sa sa tukoy sa buntod Port Nindot San Pedro. kaayo ang talan ahon sulit ang Okay. biyahe puno sa kalipayog handumanan salamat kaayo sa Cospa nga mao'y nagpahilayong nagdala na mo diri aron makapatulog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad liw kaayo Ang tao natin kung unsay naa diri. panaw dili gud malimtan Ah, sus, nakataga sa lugar man tayo gapon ning naa diri. mga chairman nga nakahiusa nagdalaw paglahom sa Ay, among mga lugar gikan Surigao hangtod Cebu Andre. kini nga panaw among pasalamatan kanunay nagdalaw paglahom sa among lugar gikan Surigao hangtod Cebu kini nga panaw among pasalamatan kanunay chairman nga nakahiusa nagdalaw paglahom sa among lugar gikan Surigao hangtod Cebu kini nga panaw among pasalamatan kanunay salamat kaayo sa Uy, Cospa nung nagkaiba na magyapon ako yung nakita ko. dala mo diri aron makakatunog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad lingaw kaayo ang among Guys, namin nagpakasal dito sa taas. Ligod malimtan hangtod sa kahangturan salamat kaayo sa Cospa nga mao'y nagpahilayog nagdala na mo diri Guys, gusto ka maminaw og sounds na diri. Wala. Oh. Oh, di ba? Okay. Oh. hangtod sa kahangturan Nakakato diri sa taas kung unsay naa diri. Oops. Oh. Oh, taga sorry ka ro mangyapon eh. Ay. Saka kung unsay naa diri. Gikan sa Surigao, niyanhi sa Cebu, uban ng pangandoy sa MCP ay Ano naman sa diri sa taas? maayo pagproseso Oh. sa seawit sa mong nakatonan karon. Hi, ma'am. Hello. Para sa kaumaon sa among lugar. Paning Oh. kamot ug Uy. panagiusa Tawa, mao'y among mamadali diri. usog ug paglaon. Salamat kaayo Ano sa mga tao sa Cospa bus? nga mao'y nagpahilayo nagdala na mo diri aron makakatunog makakita Tawag na, dalawa kami ba dito sa taas magpasuka-suka. sa komunidad. Bakit? Kaayo ang among panaw, dili gud malimtan. Tawag din sa bus. Hangtod sa kahangturan, yato sab ni sabi Ay, Region 7 daghang ideya sa pagpanggusto among nakuha pag-atiman ug pagpalambo sa kadagatan alang sa Sorry ako masaya nakita ugma guys sa na katawan. turista guys. Sorry. Kayo ba ng mga taga-Taytay? Istoryaho na to yung taga turista taga-tap. Welcome to Airport San Fernando, Cebu. Kuhain sila tayo. Taytay. Naka full bottle girl. Tunog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Liw kaayo among panaw, dili gud malimtan hangtod sa kahangturan. Mga chairman nga nakahiusa nagdalaw paglahom sa among lugar gikan Surigao hangtod Cebu kini nga panaw among pasalamatan kanunay chairman nga nakahiusa Ito guys. gikan Surigao hangtod Cebu kini nga Libat kami. panaw among pasalamatan kanunay chairman nga nakahiusa nagdalaw paglahom sa among Ah, sige, sakay na sab, sakay. Malibat na. Guys, namin diri sa top. Guys, Tag 100 ang entrance. Naghangyo nila ng 150. Wa mo sugot na nagbantay kay 100 na daw. hello guys. Ito na po guys. Tawon na po guys. Welcome to top. Tawag na kayo dyan guys. Ewan. Entrance. Ay, namin diri sa top. Naghangyo nila sa top.
gikan sa Surigao, niyanhi sa Cebu, uban ng pangandoy. Sa MCP ay may nagtuon ug maayo pagproseso sa seawit sa mong nakatonan karon. Daghang kahibalo among nadawat para sa kaumaon sa among lugar. Paning kamot ug panagiusa, mao'y among dalang kusog ug paglaon. Salamat kaayo sa Kospa nga mao'y nagpahilayo ug nagdala na mo diri aron makakatunog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Lingaw kaayo ang among panaw, dili gyud malimtan hangtod sa kahangturan. Yato sab mi sabi fa Region 7, daghang ideya sa pagbangguso among nakuha. Pag-atiman ug pagpalambo sa kadagatan, alang sa masayag na ugma sa katawan. Niyagi sa San Pedro Porta, yon sa mga tops sa tumoy sa buntod. Nindot kaayo ang talan ahon, sulit ang biyahe, puno sa kalipay ug handumanan. Salamat kaayo sa Kospa nga mao'y nagpahilayo, nagdala na mo diri aron makakatunog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Liyaw kaayo among panaw, dili gud malimtan hangtod sa kahangturan. Mga chairman nga nakahiusa, nagdalaw paglawom sa among lugar. Gikan Surigao hangtod Cebu, kini nga panaw among pasalamatan kanunay. Chairman nga nakahiusa, nagdalaw paglawom sa among lugar. Gikan Surigao hangtod Cebu, kini nga panaw among pasalamatan kanunay. Chairman nga nakahiusa, nagdalaw paglawom sa among lugar. Gikan Surigao hangtod Cebu, kini nga panaw among pasalamatan kanunay. Salamat kaayo sa Kospa nga mao'y nagpahilayo ug nagdala na mo diri aron makakatunog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Lingaw kaayo ang among panaw, dili gyud malimtan hangtod sa kahangturan. Salamat kaayo sa Kospa nga mao'y nagpahilayo ug nagdala na mo diri aron makakatunog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Uy, ka-hardcore bang yapatan ko? Kaayo ang among panaw, dili gyud malimtan hangtod sa kahangturan. Mga chairman, gikan sa Surigao, niyanhi sa Cebu, uban ng pangandoy. Sa MCP ay may nagtuon ug maayo pagproseso sa seawit sa mong nakatonan karon. Daghang kahibalo among nadawat para sa kaumaon sa among lugar. Paning kamot ug panagiusa, mao'y among dalang kusog ug paglaon. Salamat kaayo sa Kospa nga mao'y nagpahilayo ug nagdala na mo diri aron makakatunog makakita sa mas maayong pamaagi para sa komunidad. Lingaw kaayo ang among panaw, dili gyud malimtan hangtod sa kahangturan. Yato sab mi sabi pa Region 7, daghang ideya sa pagpanggusto among nakuha. Pag-atiman ug pagpalambo sa kadagatan, alang sa masayag na ugma sa katawan. Dari kay Mano na ako si Sa San Ilaroca. Pedro Porta, yon sa mga tops sa tumoy sa buntod. Nindot kaayo ang talan ahon, sulit ang biyahe, ito puno din. sa kalipay ug handumanan. Salamat kaayo sa Follow the Kospa leader, mga ganun. nga mao'y nagpahilayo, nagdala na mo diri aron Follow ko the leader. Kung saan pa ang leader, saan pa nag-follow. pamaagi para sa komunidad. Liyaw kaayo among Pwede yung mga hanger naman eh. panaw, dili gud malimtan hangtod sa kahangturan. Grabe na hanger. Sakto daw kay pagaling na arang nalabanon. Oh, dari pa sa ako. among lugar. Gikan Surigao hangtod Cebu, kini nga Ay. panaw among Saka kami. pasalamatan Kaya na, saka kami sa bungtod to. Saka na magyapon. Nagdalaw paglaom sa among lugar. Gikan Surigao hangtod Cebu, kini nga panaw among pasalamatan kanunay.
Ako pala. Sa among lugar Gikan Surigao hangtod Cebu Kini nga panaw among pasalamatan kanunay Salamat kaayo Yes, sa Bobo. Cospa Nga mao'y nagpahilayog Nagdala na mo diri Aron makakatunog makakita Sa mas maayong pamaagi para sa Yes, Bobo, komunidad guys. Linaw kaayo ang among panaw Dili gyud malimtan Hangtod sa kahangturan Salamat kaayo sa Cospa Nga mao'y nagpahilayog Nagdala na mo diri Aron makakatunog Hi, ma'am. sa mas maayong Welcome to my vlog. para sa komunidad Linaw kaayo ang among panaw Dili gyud malimtan Hangtod sa kahangturan Dili, kuhan. Tuna man ko nun eh. Dili, tuna ko nun, tuna. After ito mo. Kenapa mati tanah? Hey guys, kaya pasanay kami. Lubat eh, malubat yung tipon. Gikan sa Surigao, niyanhi sa Cebu Uban ang pangandoy sa MCP Ay minagtuon ug maayo pagproseso sa seawit Sa mong nakatunan karon Daghang kahibalo among nadawat Para sa kaumaon sa among lugar Paningkamot o panagiusa Mao'y among dalang kusog o paglaom Salamat kaayo sa Cospa Nga